Na meron og Cebu kay modto meron sa Birhen sa Simala sa Sibunga isa kay may Ocean Jet tag 800 na ang pliti ron one way ra na ang terminal fee sa Tagbilaran tag 30 karon ngita ra pud og kasakyan paingon sa Sibunga ikan diri sa Cebu City kita tag hire kay tag taxi mo ba yung parkingan was kanang sa San Carlos dapat likod si tinta ba to salamat to sa pila na boss? 35 ang usa? Oo, 100 ha? Do tabi oh 2 ka oras po biyahe gikan sa Cebu City pingon diri sa Simala mura po dog Tagbilaran Cebu paskrap kamo to gasto no plite gikan Tagbilaran kung paskrap ka 800 kung bata nga na idara katunga 400 kung nagtaksi magigan sa plaza paingon sa Hongkira para bihire 70 mo ang na lite da bihire gikan dito sa Hongkira Cebu City paingon diri Simala 150 pila ni sir? 100 eh. Kaning niya? 80. Oh, 30 na siya. Kaning usama ni? Oh, Porsiras? 120. Pila ni? 120. 120. Pila ni ma'am? Asa ka na 1650. 1650. Kaning kuan? Kining nga ni? Kala siya 1950. 1950? Pila ni ma'am? Pila ni? Si ate. Tag Jess? Kani ma'am? 100 ni? Na? Pila na? 25 ni? 19. Kani mga rosary ma'am? Kani ma'am? 100 na siya. Tag 100 ang buo ka ni? Kani hasta ni? Oo. Kani ma'am? 180. 180. Kaning niya sa siya? Perfume? Oh. Lana sir. Tagpila? 150. Tagpila ng kanila ma'am kaning pink? 40. 40. Ah, 40 siya tanan. Balik dapat sa syudad ron sakay tao habal-habal o debat bicycle paingon dito sa terminal sa bihire dito sa Ubos. Flip lite ni boss. Tag 30 ron. Tag 30. Larga ka kamera? Flip lite ma'am. 150 ka ba?